law and grace. What does it mean to be under the law? What does it mean to be under grace? That's what we are going to talk in this episode. Mao kini ang kamatuoran. Daghan ang dunay sayop nga pagsabot mahitungod sa balaod o grasya. Gani ang uban nagatuo nga ang balaod dili na importante kay kita na ilalom na sa grasya. Atong susihon ang balaang kasulatan para kita matinawan. Romans 6:14 nagaingon, "For sin shall no longer be your master, because ye are not under the law, but under grace." Karon, unsa may pasabot anang ilalom sa balaod? Kinsa man katong nailalom sa balaod? Balik ta sa Biblia. Ang Biblia lamang ang makahatag nato og tin-aw nga tubag. Romans 3:19 nagaingon, "Now we know that whatever the law says, it says to those who are under the law, that every mouth may be stopped, and all the world may become guilty before God." To be under the law means to walk contrary to the law. Kadtong nagmalinapason, nagsupak sa balaod, ang nailalom sa kasuguan o sa balaod. Nan, unsa may pasabot anang kita na ilalom na sa grasya. We are under grace. Kita na ilalom sa grasya sa dihang atong gidawat pinaagi sa pagtuo ang kaluwasan nga gitanyag ni Ginoong Hesus, nga maoy makaluwas nato gikan sa atong pagkamalinapason sa balaod o sa kasuguan. Kung atong padayonon pagbasa sa verse 15, gi-explain ni Apostle Paul kung unsay gipasabot sa verse 14. Verse 15, nagaingon, "What then? Shall we sin because we are not under the law, but under grace? God forbid." Para tinaw natong masabtan kini nga verse, let's define sin first. What is sin? Now, 1 John 3:4 nagaingon, "Whosoever committeth sin transgresseth also the law. For sin is the transgression of the law." So sin is the transgression or the breaking of the law. Ang sala mao ang paglapas sa balaod o kasuguan sa Dios. So if we are going to paraphrase verse 15 based on the definition of sin, this is how it reads. What then? Shall we break the law because we are not under the law, but under grace? God forbid. Busaon sa man, lapason ba nato ang balaod, kasuguan, kay wala kita sa ilalom sa kasuguan, kundili sa ilalom sa grasya? Unsay giingon? Kana dili mahimo. So being under grace doesn't give us the license to break the law. Sa pagkatinuod, ang grasya nagpalig-on sa balaod o kasuguan sa Dios. Asa mabasa? Romans 3:31. Do we then make void the law through faith? God forbid. Yea, we establish the law. Nangutana si Apostol Pablo, kung wala na ba'y kapuslanan ng kasuguan, tungod kay naluwas kita sa grasya pinaagi sa pagtuo, ang tubag, God forbid. Ang Ginoo wala nagatugot. Sa dihang naluwas kita sa grasya pinaagi sa pagtuo, ang balaod o kasuguan, mas nahimong makusganon para kanato. Mas misamot ka importante ang pagtuman sa balaod. Now, what is the function or the purpose of the law? Una, ang balaod magatudlo sa atong sala.
Samtang ang grasya magaluwas kanato gikan sa atong sala. Ikaduha, ang balaod mao ang kabubuton sa Dios. Samtang ang grasya mao ang maghatag nato og gahom sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. One thing very important, and I want to make this clear. We don't keep the law in order to be saved. We keep the law because we are saved. The law has no saving power. The law cannot save us. Ang Romans 3:20 nagaingon, therefore by the deeds of the law, no flesh will be justified in his sight. For by the law is the knowledge of sin. We keep the law because we are saved. We keep the law because we loved God. Or we love God. Love must be the motivating factor for keeping the law. Ang John 14:15 nagaingon, if you love me, keep my commandments. Kita magabantay sa iyang mga sugo kay kita nahigugma sa atong Ginoo. Now, how do we define the love of God? 1 John 5:3 says, for this is the love of God, that we keep His commandments, and His commandments are not burdensome. John 15:10, if you keep my commandments, you will abide in my love, just as I have kept my Father's commandments and abide in His love. Si Jesucristo ang hingpit na ehemplo kung giunsa niya pagbantay ang sugo sa iyang amahan. Si Apostle John or John the Revelator, dunay matahom nga description sa mga katawhan sa Dios sa katapusang mga adlaw. Revelation 14:12 nagaingon, here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Niini na bersikulo ato makita nga ang balaod ug ang grasya nag-uban. Ang pagaluwason sa Dios sa ikaduhang pagbalik ni Hesus mao ang mga katawhan nga nagabantay sa kasuguan sa Dios og nagbaton sa pagtuo ni Hesus diin nahilambigit ang grasya. Hinumduman nato ni, kung dunay musulti kanimo nga ang pagbantay sa balaod dili na importante kay kita na ilalom na sa grasya, sumala sa balaang kasulatan kanang tawhana bakakon. 1 John 2:4 nagaingon, he who says, I know him, and does not keep his commandments is a liar, and the truth is not in him. Ang nagapamulong ako nakaila kaniya ug wala magabantay sa iyang mga sugo, kini siya daw unsa bakakon, og ang kamatuoran wala kaniya. Sakit na kamatuoran pero mo'y gisulti sa Biblia. Sa dili pa nato tapuson kini na episode, let me ask you this question. Do you love Jesus? Do you really love Jesus? Are you sure you love Jesus? John 14:15 says, if you love me, keep my commandments. Ang grasya sa Dios maoy naghatag nato og gahom sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ug ang kabubuton sa Dios mao ang iyang balaod ug kasuguan. I hope that you learned something from this episode. I would like to invite you to share and like. And if you are not yet subscribed, please click the subscribe button. And if you have ideas, opinions, or questions, please write it in the comment section below. Thank you, and may God bless you.